Mayong udto naman sa inyong tanan din ha, mga kaigsunan, mga kaigalaan. Unya, padayon ta sa atong pagtuon sa punong sa Ginoo niini nga udto. O magsugod kita sa lain na mga spiritual discipline nga attitudes of the heart nga sa series nato ni nga pagtuon ang ato na mga tupikon ini nga udto magsugod kita or mag tuon kita mahitungod sa paghigugma. Okay? Sa atong mga natun-an nga mga kinaugalian, atong natun-an ang pagtuo, ang pagsunod, obedience, pagtubo, espirituhanon nga paghamtong, growth, o self-discipline, ang pag-disiplina sa usa ka kaugalingon. Kini nga mga pamatasan o kinaugalian nga atong naagian sa pagtuon, kasagaran sa nila or murag katong tanan, murag direkta nga pamatasan sa Ginoo, murag atong relasyon sa Ginoo ang focus, ang importanteng focus, no? Mao na ang focus atong pagtuon bahin tungod ka pagtuo, obedience, self-discipline, growth, direct na sa Ginoo. Kining attitude sa paghigugma, directed kini dili lang sa Ginoo kundi sa atong isig kaingon. So kining kinaugalian o pamatasan sa paghigugmaanay, nakita ni primarily diha sa atong interaction o sa atong attitude sa usag-usa. Okay? Love is primarily seen in our interactions with and attitudes towards others. So, dinhi ang focus sa atong pagtuon na tungod sa paghigugmaanay. So, murag kini ang murag iyang gilamgigit ang attitude or iyang gisakop ang kinaugalian na hinungod sa atong relasyon sa isig kaingon. Kung usa ka Kristohanon adunay paghigugma, daghan mga other spiritual attitudes nga murag mo sunod ra pod, no? Kung naay paghigugma nga attitudes sa ka Kristohanon, ang uban nga mga kinaugalian o pamatasan gasunod ra pod. So mao ni ang atong i-consider nga pinaka-importante gyud nga kinaugalian sa atong pagka-Kristohanon, no? So mao nang titulo sa atong pagtuon ini nga udto, ang paghigugma ang bililhon sa tanan, the primacy of love, no? Ang paghigugma ang bililhon sa tanan. Ang paghigugma sentro gyud sa kasing-kasing sa Ginoo nga nag-ingon siya sa 1 Juan 4:8 nga God is love. Ang Dios paghigugma. Okay? God is love. Ang paghigugma mauna ang hinungdan o rason nga si Kristo gihatag sa Ginoo kanato, di ba? Juan 3:16. Gigugma sa Dios ang tibok nga kalibutan, mao nang gihatag niya yung bugtong anak, si Kristo Jesus. Sa 1 Juan 4:9 pod, ingon dinha, gigugma kita una sa Ginoo, mao nang kaybaw pud kita mahigugma kaniya, no? We love God because He first loved us. Ang paghigugma mao pud to ang nakatulod o nakamotivate ni Ginoong Jesucristo nga magpang-ayo siya sa ubang mga sakiton, daghan nga mga masakiton. Makita naton sa Mateo 14 bersikulo 14. O kanang paghigugma usab mao na ang nakatulod o nakatukmod ni Ginoong Jesucristo nga nanganhi siya aron sa pagpangita o pagluwas sa mga kaysa nangahisalaag. Mateo 9:36 ug Lucas 19:10. Mao po na ang paghigugma nga nakatulod niya nga magpalansang sa cross. Diba? Roma 5:8, gipakita ang paghigugma sa Dios kanato nga samtang makasasala pa kita, si Kristo namatay para kanato. Ug mao ni ang paghigugma nga nagatulod niya nga magapuyo siya sa ato.
sa persona sa balaan nga espiritu, of course, no? 1 Juan 4:16 o Roma 5:5. Ang paghigugma ni Kristo mauna ang naga-overflow, naga-overrule, nagadumala sa atong kasing-kasing. Tungod kay ang paghigugma sintro gyud sa kasing-kasing mo sa kinaiya sa Dios, mao ni ang pundasyon nga pagtudlo o sa katudloanan ni Ginoong Kristo. Inumduman ninyo ang kasagarang mga religiyon ng kalibutan na nagatudlo gyud og uba lain ang focus, pero ang Kristiyano mao na ni ang focus ang paghigugma, di ba? Si Kristo icon, siya gyud ang persona sa paghigugma. Siya ang ebidensya sa paghigugma sa Ginoo sa Ginoo. Kung wala si Kristo, walay Kristyanismo, walay pagtuluhan nga Kristyanismo. So ang paghigugma sa uban, ang pagtuon o pagkakat-on nato nga mahigugma kita sa uban, mauna ang quote-unquote murag dumala nga balaod or katumanan or kasuguan sa ato kasing-kasing. May gitawag sa Biblia nga the law of Christ, no? The law of Christ mauna na gadumala sa ato kasing-kasing. Di na ang legalistic nga law nga sundon mo na, kundi ang law sa paghigugma or mauna niyang dumala sa ato kasing-kasing. Now, kung basahon na to sa Santiago, Kapitulo 2, versikulo 8, naay gihisgutan si Santiago din nga royal law. Basahon ko. Apan kung gisunod ninyo ang kasuguan sa hari, mao ni royal law, nga nahisulat sa kasulatan nga nagaingon, higugma ang imong isig katawo sama sa imong paghigugma sa imong kaugalingon. Maayo ang inyong gihimo. So, the royal law o kasuguan nga harianon o gikan sa hari mo ni nga paghigugma sa imong isig katawo. Paano man nato ni matuman? Unsa man paigihang matuman nato ning law ni Kristo kung gisugo kita maghigugma sa isig ingon, unsa man nato ni pagtuman? Na ingon po sa Galacia 6 versikulo 2, pag tinabangay kamo sa inyong mga problema, tungod kay kun mao kini ang inyong buhaton, matuman ninyo ang sugo ni Kristo. So, kung may kinahanglan, kung may mga tao nga nagkinahanglan yun sa ato nga tabang, sa ato nga kay tabangonon yun, ang pagpakita o ang pagtabang o pagsakripisyo sa atong kagalingon, naka-fulfill na kita, nakatuman kita sa sugo ni Kristo. So, dili kay ang paghimo niya na mao ang makaingon nga higugmaon kita sa Ginoo. Ha? Ako nang himuon para higugmaon ko sa Ginoo, dili. Baliktad, tungod kay nahigugma o nakaangkon na ta sa paghigugma ni Ginoong Kristo, mo nang mutabang ta sa uban. Okay? Mura bag bunga ba, nag-overflow ba? Kung sa hulagway sa vine o branches, punuan og ang sanga sa 1:15, ingon ni Kristo nga magbunga kung kamo nagpabilin ka nako, kung naa na mo'y relasyon nako, magbunga kamo. So ang bunga resulta na sa atong relasyon. So ang atong paghigugma sa isig katawo resulta sa atong relasyon ni Ginoong Kristo. So ang tema sa paghigugma mauni ang athag o nga ebidensya nga pamatasan sa atong pagkagintutunan ni Ginoong Kristo. Bisan ang mga dili mga tumuluo, mga dili mga Kristohanon, ang ilag yung maobserbahan sa mga Kristohanon nga tidundanay nga mga Kristohanon ang ilag yung nga makitaan nga naa ang pagkumpirma sa atong pagkasumulunod ni Ginoong Kristo na tungod sa paghigugma na ingon ni Apostol Juan sa 1 Juan 3:11, mao kini ang pagtulunan nga inyong nadunggan sukad nga kamo mituo, kinahanglan gayud nga maghigugma ay kita. Mao ni ang mensahe nga
tungod kay nakaangkon na kita ni Ginoong Kristo kung kita Kristohanon na, ang kinabuhi nga Kristohanon magpakita og pagigugma. Mao niya sa sugod pa sa nadunggan nato ang mayong balita yung padinay, mao kini ang pagtulunan nga inyong nadunggan sukad sa nga kamo mituo. So sa sinugdan pa nga nagdawat ang Ginoong Kristo, sa mituo kita ng Ginoong Kristo, ang paghigugma gyud ang iyang gisugo nato. Sa Juan 13 34 hangtod sa 35 na ay gisugo ni Kristo sa ato dinhi nga ingon niya, busa karon ihatag ko kaninyo ang usa ka bag-o nga sugo, the new commandment. Bag-o nga sugo. Sa bag-o nga testamento, may gitawag nga bag-o nga testamento, bag-o nga covenant, may bag-o nga sugo. Mao ni, paghigugma ay kamo, kung unsa ang akong paghigugma kaninyo, kinahanglan sama usab ni ana ang inyong paghigugma sa usag-usa. Kung maghigugma ay kamo, masayran sa tanan nga kamo akong mga tinun-an. Unsa man nga pananglitan atong sundon sa paghigugma ay sa usag-usa. So may gingon ni Kristo diha sa bersikulo 34 nga, sa akong paghigugma kaninyo, kinahanglan sama usab ni ana ang inyong paghigugma sa usag-usa. So ang standard sa atong paghigugmaan ay sama sa paghigugma ni Ginoong Kristo sa kanato. Giunsa man ta paghigugma ni Ginoong Kristo, mausab ang atong sundon, mao po na ang mo tumaw o mapakita nga paghigugma nato sa isig kaingon. Kita di man ta ngayon higugmaon, makasasata wa may makuha ang Ginoo nato, wa may butang nga abson sa Ginoo nato nga pagkamatyan kita ni Ginoong Kristo, mao po na ang atong paghigugma sa isang usa, no? Dili kita maghigugma tungod kay may giapas kita. Mao man ang kalibutan. Ang kalibutan, gugmaon na to na siya kay aron kay na siya kabalos nato. Labi na gyud ng mga pamulitiko, no? Mingon sila nga ato na maghimo ta may butang ana niya kay ugma damlag, kung kita po'y manginahanglan makabalos kita na siya po nato. Dili man ingon ana ang paghigugma ni Kristo sa ato, kay wa man tay kabalos niya nga mayong binuhatan nga makadugang sa iyang pagka-Diyos. So, kini nga paghigugma mo niyang gingon nga agape love, no? Paghigugma nga divine. Langit nun nga paghigugma. Diyos nun nga paghigugma. Unsa may resulta ni ini nga paghigugma? Ingon ni Kristo, kung maghigugma ay kamo, masayran sa tanan nga kamo ako mga tinun-an. So, mo gyud ning ebidensya. Now, kung unsa ka maayo o ka gitawag nato nga genuine ba ang mga isa ka simbahan o isa ka grupo, dili lang tanaw nato ang gitudlo sa pulong sa Ginoo, doktrina, no? Kay daghan biya mga grupo-grupo karon, bisag din na sa inyo sa Davao na mga grupo-grupo, bisag unsa lang nga denominasyon, nya pangutana unsa man to pagkaila nga kana sila gyud mga tiunay or genuine gyud na sila, dili ba sila mga mura bag questionable nga pagkagrupo. Gawa sa doktrina, imong tan-awon usab ang pagsinalayo nila, ang ilang sandurutay ba, naabay tinuray nga paghigugma. Naabay gyud ang nakita ba si Kristo sa ilang kinabuhi, pinaagi sa ilang pag-relate ba, ang ilang relasyon sa sulod sa simbahan o sa ilang fellowship, sa ilang grupo. Tungod tungod kay sentro man gid kayong paghigugma sa teachings ni Ginoong Kristo ug sa character ni Ginoong Kristo. Mausab ka na nga masentro pod sa pag-atong pagka-Kristohanon. Kay kung mo-claim kita nga iyang nga gidutun-an, kung mo-claim kita nga kabahin niya, naa ang atong handom nga masundod nato ni nga kinaiya niya, no? Sa
1 Juan 4:8, unsa man ang dili tinuod sa usa ka tawo nga dili nagpakita sa pagigugma. Unsa may dili tinuod o dili what is not true about someone who does not love. Sa ingon pa, kung sa may give ng kung negatibo mo gani nga pangutana, no? Unsa may iga pamatuod sa usa ka tawo, ako lang i-positive ang pangutana. Unsa may iga pamatuod sa usa ka tawo nga naghigugma. Okay. Sa 1:4:8, ingon dinhi, ang wala mahigugma, wala makaila sa Dios, kay ang Dios gugma man. So, ang nahigugma, mao'y nakaila sa Dios. Kung usa ka tawo maingon nga, iyan ako ni Kristo, ang pagpamatuod nga nakaila siya ni Kristo, tungod kay nakatuon na siya pagigugma. Kay ang Dios gugma. Ang wala na higugma, wala makaila na sa Dios. So, kining pagigugma, dili gyud ni murabag natural sa ato ang pagkatao, no? Kay sa ato man gitun-an sa miaging mga semana, naatay problema sa unod nun sa atong musintro lang ta sa atong kaugalingon ba, selfish. Dili natural na nga mo tan-aw sa panginahanglanon sa uban. Di natural na to na. Pero kung naa na ang Ginoo sa atong kasing-kasing, naatay na ipagbag-o mahitungod sa atong pagtan-aw sa mga tao nga nagakinahanglan. No, manigyo no, ang wala may gugma, wala makaila sa Dios, kaya ang Dios gugma man. Diha sa 1 Juan 3:23, ingon ni Apostol Juan din nga, mao kini ang iyang sugo. Mutuo kita sa iyang anak nga si Jesucristo ug maghigugmaay kita sumala sa iyang sugo kanato. Naiduha ka butang nga gisugo nato ni Kristo. Nini nga bersikulo, ang una, mutuo kita sa iyang anak nga si Jesucristo. Sugo kita nga magtuo, believe on the Lord Jesus Christ, o maghigugmaay kita sumala sa iyang sugo. Now, ato ko nung pamalandungan kay unsa man ngano man nga kining duha mura pares yun ni Apostol Juan. Dili lang kita nga mutuo, dili na kita gisugo nga mutuo kay Ginoong Kristo, kundi gisugo po kita nga maghigugmaay kita sa usag-usa. Ngano man ni nga gihugpong maning duha sa usa ka commandment, sa usa nga bersikulo, unsa may kasulti ini tung nahinungod sa ato kaluwasan ug sa Kristohanon nga pagigugma. Dako kayong kalambigitan or relasyon ang ato kaluwasan sa Christian love. Okay? Gihugpong niya, gilugpong niya nga sugo sa usa nga bersikulo kay kung tinuod ang tao nga may kaluwasan, magbunga yun sa pagigugma. Ang gahom sa ato testimonyo, dunay unod ang atong testimonyo sa kay Kristo, kung dunay mga pagbag-o sa atong kasing-kasing, di ba? Atong kinabuhi, di ba? Kung mingon ta nga ako iya kay Kristo niya, di bitaw makita nga nay pagbag-o, murag way baruganan ang atong testimonyo sa way kalig-on. So ang pagbag-o nga gipakita pinaagi sa atong pagbag-o nga makahibaw kita pagigugma pareha sa pagigugma sa Ginoo. Kini nga pagigugma pamatuod yung nga naagid ta ni naana si Kristo sa atong kasing-kasing, di ba? Kini nga paghigugma nga luwas, di ba? Kini nga kaluwasan nga atong naangkon nagatudlo po ni nga nagresulta ba? Nagresulta ka nato nga makatuon po kita mo higugma sa isang kaingon. Bali ang grasya nga nagluwas ka nato. Sa usang kabahin
nagtudlo po kanato nga naghatag kantong empowerment nga makamao kita may gugma sa uban. Kay ato tang naon no. Kung ngano may gugma man ko sa tao nga wa ko'y mapaabot nga balos, tungod kay reflection kana sa atong pagpamalandong nga ako gani gihigugma sa Ginoo, wa man ko'y nahot, wa may makuha ang Ginoo kanako. So mura pag na-reflect na nato nang giluwas kita sa Ginoo sa iyang grasya, sa iyang paghigugma, sa iyang pagsakripisyo kanato, mura ba maupo na nga reflection atong paambit sa uban, no? Pero sa kung may higugma kita sa mga tao nga nakasala ka nato, ang atong igsuon ta ato o na tao na nakasala sa ato, makahibaw ta mo pa saylo tungod kay kung atong nunaon giunsa po kita pagpasaylo sa Ginoo ba. Pasaylo gani ko sa Ginoo nga sobra ko ka makasasa. Siya pa nga di na ko mapasaylo. Mao na nga reflection ba. Giluwas kita sa Ginoo sa iyang grasya, sa iyang gugma. Mao na makatuon po kita sa paghigugma sa uban. Magsakripisyo para sa uban. Makita nato na nga mga bersikulo sa 1 Juan 3:17 o Pilipos 2:4. Na mo na nga kay bawta mo tan-aw sa interes sa uban, di na kita mo focus atong gugalingon. Si Pablo nagatudlo gyud sa pagkabililhon sa pagigugma diha sa Galacia, sa libro sa Galacia. Pinaagi sa batbat niya kung unsa ang bunga sa balaan nga espiritu, ba? Ang una nga bunga na ay siyam ka bunga ang balaan nga espiritu ingon pa sa Galacia 5:22. Ang una gyud na gugma, love, joy, peace, goodness, meekness, gano. Na ang una gyud na gugma. So kanang atong paghigugma nga bilang Kristiyanon dili na gikan sa ato, bunga na sa balaan nga espiritu sa gitudlo pa ni Pablo. Ug mao gyud ay una sa bunga sa balaan nga espiritu, mao gyud ay una gi-mention. Ug iyan ni balik og emphasize sa iyang gisulat diha sa 1 Corinto. So 1 Corinto 13. Okay? Mo ni gitawag nga love chapter sa Biblia, no? The love chapter, 1 Corinthians 13. Unya, basahon ko ang 1 Corinthians 13 bersikulo 1 hangtod sa 3. Kay dinhin nato makita nga ang paghigugma na ay personalidad, mao po na atong sunod nga leksyon sa sunod nga semana, no? Na ay personalidad ang gugma, na ay character ang gugma ba, personalidad. Kanang paghigugma sa 1 Corinthians 13, agape love na mao na ang gugma pariha sa paghigugma sa Dios. Basahon ko sa 1 Corinto 13, 1 hangtod sa 3 para makita nato dinhi kung giunsa lagway ni Pablo ang kaimportante, ang kabililhon sa pagigugma. Okay? 1 Corinto 13, 1 hangtod sa 3. Bisan makasulti ako sa nagkalain-laing mga pinulungan sa mga tao ug sa mga anghel, apan kung wala ako'y gugma sa akong isig katao, sama lang ako sa agong nga saba o piyang-piyang nga nagtigingting. O bisan makasugilon ako sa pulong sa Dios o makasabot sa tanang tinagong mga kamatuoran o sa tanang kahibalo o bisan mapabalhin ko ang bukid tungod sa akong dakong pagtuo, kung wala ako'y gugma, wala gayod ako'y kapuslanan. Bisan iapod-apod ko pa sa mga kabos ang tanan kong mga kamtangan, ug bisan ihalad ko ang akong lawas aron sunugon, kung wala ako'y gugma, wala gihapon ako'y kapuslanan. Naay magi-isgutan ni Pablo din nga bisan may kumustorya, makasulti, may orador ba, may diskurso, pero way pay gugma, mura lang kuno siya o piyang-piyang, nagagtagingting, saba lang, way ipikto. O na as linguist siya, no? Makasugilon siya daghang pinulungan o maalamon, makasabot sa tanang tinagong mga kamatuoran. Kuan ba? Maalam yun ng bright kayo.
Pero kung walay paghigugma, ingon niya wala siya pulos. Bisan pag nahidako siya nga pagtuo, nga mayon siya nga balhino ni nga bukid sa pikas. Pagtuo, no? Dako nga pagtuo. Kung walay paghigugma, wag po'y kapuslanan. Kining sa versikulo 3, ingon niya nga, bisan iapod-apod ko ang sa kabus akong tanan kabtangan unya, isakripisyo pa niya, ihalad niya yung tibuok nga kinabuhi, lawas, para sunugon, para sa uban. Pwede din magsakripisyo nga way paghigugma. Pero way pulos. Way kapuslanan. So, ang importante sa Ginoo, paghigugma. Naidaghang mga tao karon na basin man magsakripisyo, dako kay pagtuo, pero nagkulang sa paghigugma. So, mao na yung gingon ni Pablo dinhi nga, pinaka-importante gyud. Bisan sa pinaka-nindot nga gasa, regalos Ginoo, kung himuon ning way paghigugma, wa gyud ni kapuslanan. Sa ikatulong nga kapitulo sa Kulusas, atong mabasa din ang mga listahan sa mga Kristohanon nga virtues o mga pamatasan, kinaugali-an nga unsa man maayo nga kalugalian sa usa ka Kristohanon. Unya, sa dapit sa katapusan sa kapitulo 3 sa Kulusas, gilista ni Pablo dinha nga kaluoy, pagkamalumo, pagka mapinubsanon, pasensyoso, magpuanguron, mapinasayloon. Iya ginigi-emphasize ang paghigugma. Okay. Kulusas 3:14. Mao ni dinhi ang giingon niya. Ug labaw sa tanan, maghinigugmaay kamo, kay ang gugma mao ang mubugkos ni ining tanan, aron mahimong matahom ug hingpit ang inyong kinabuhi. So, ang gisgutan nga, pagpasaylo, magpapanganguron, pasensya, kindness, kaluoy, kini nga mga pamatasan, kinahanglan kuno bugkuson ning tanan sa gugma, aron magmatahom ug hingpit ang atong mga kinabuhi. Kung ang tao bitaw nga mahigugmaon, naka-display gyud na, nakapahayag yun na siya sa tinuod nga karakter sa kay Ginoong Jesucristo. Kay ang paghigugma yun ang yung pa dinhi mauni ang labaw sa tanan. So ang paghigugma mo na ang virtue nga ang rest of the Christian character muragi bugkos, tanan nga bunga sa balang ng espiritu, mura pa gibugkos na sa paghigugma. Kung wala ng paghigugma, mura lang kabahang ba? Mura kabahang lang kinabuhi sa nga Kristohanon. Dili kita maayo nga testimonyo sa atong pagka-Kristiyano. O tungod ni ana, nakasamad pa kita sa reputasyon sa Diyos, sa dungog sa atong Diyos. So sa pagtapos nato ining pagtuon karon nga udto, kung ang paghigugma mo ni sentro sa atong pagka-Kristiyano nato, central sa Christianity. Unsa may itong himuon kung atong masuta, atong masinati sa atong kasing-kasing na aditay unloving heart, no? Ato ni pamalandungan kung sa atong ginatun-an nga mga bersikulo ini nga udto, nakita nato nga mao din ni tuyog tumong sa Ginoo nato nga kahibalo kita maghigugma. Giluwas kita, kaangkon kita sa balang nga espiritu, kinahanglan magpamunga kini, mapakita pinagi sa atong paghigugma anay unya. Kung natay nakita sa atong kasing-kasing nga na gyapon tay dili kita kahibalo maghigugma, ato ning itugyan sa Ginoo, ato nang seryosohon sa panugyan sa Ginoo, no? Kay ang tawo nga makailagyon sa Ginoo naagay pagbago sa kasing-kasing. Dili man siguro nga tigda ang iyang pagbago, pero naabay
timailhan nga kibalo na sa magpasaylo, kibalo na sa magpasinsya, kibalo na sa magpaumod. Di na sa kayo ang iyang temper, di na po kayo di na siya dali kayo mahagit kung makabati sa mga dili mga nindot nga mga pinulungon. Nakatuon na siya nga dili na siya muna-una siya ko galingon, kundi muna-una po siya sa uban. So mao na timailhan nga doon na gyud kabaguhan sa atong kasing-kasing, ba? Nung duman nato nga si Kristo naghatag yun nato halimbawa pananglitan kung unsa ang tinuod nga pagigugma. Unya ang iyang dungog, ang iyang reputasyon, ang iyang pagka-Dios mo'y atong gidala bilang mga Kristohanon. Kaya dili man ni reliyon yung ato, di man ni ato nga murtag organisasyon o murtag club nga sulod na mo din ha. Ang pag-Kristiyano doon na gyoy pag-overhaul sa ato kasing-kasing. Nga bisan sa unsa pa nga ato nagian nga kalisdanan, ako nasayod sa inyong kaimtangan, no? Na sa inyo daghan nga nagikan kamo sa lisod nga background tungod kay wa suro mo ka bati o paghigugma sa inyong ginikanan o sa uban nga tawo, mauna nga usahay makaingon kita nga na biktima kita sa palibot ya dugang pa sa pag atong pagkamakasasa. So mura gyud og wa gyud ta nagiyahe atong mga panahona nga wapata nakabati sa pulong sa Ginoo sa maayong balita. Pero pareha ni Pablo, no, nga sa una manupatay sa tao, persecutor siya, religyoso siya, pero manupatay sa tao, no? Siya ang gasugo nga patyon or batuhon si Esteban. Pero gibag-o gyud sa Ginoo, no? Ngayon siya ngani nga ako ang pinakaway pulos, pinaka-worst sa tanang mga kasalanan. Yung pa niya. The worst of sinner, yung pa siya. Sayang pagliso 180% degrees yun, 180 degrees. Dito nakita nga ang mga tao gani so una di mo tuon ni Pablo, no, sa balik sa Jerusalem, so bago pa siyang nahimong Kristohanon. Ang mga apostoles naglikay sa iya, di mo dawat niya nga duha-duha pa kay ingon niya kana si Pablo tiglutos man na nato sa una, mo man na ang nagsugo sa pagpatay ni Esteban niya ato ng kabahin. Sumanong pagbago sa Ginoo nga dili gyud mahimo kung ato lang, no? Mao na pinakadako nga milagro sa kinabuhi sa tao. Mao nang miracle nga gihimo sa Dios karon, no? Pagbago sa ato kasing-kasing nga makatuon kita sa pagigugma. So nung duman nato nga when we talk about Christianity, pagigugma gyud, no? It's talking about love. So mayungod to sa inyong tanan o dinhila kada kutob naot nga naka pananahatag o panalangin ning atong pagpanudlo ng atong Bible nga series nini nga udto. So daghang salamat.